gihatag bali ang pag-iabdi sa 1 John 4:8. 1 John. Sige ako magbasa. 1 John 4:8. Ang wala mahigugma sa iyang isig katawo, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Ang wala mahigugma sa iyang isig katawo wala makaila sa Dios kay ang Dios gugma man. Kinahanglan ba dya higugmaon nato ang atong isig katawo kay kung dili nato buhaton dili kita kay montan sa Ginoo. Tima ni I love. Hindi siya mag-tema, love. Kinahanglan ba dya higugmaon nato ang atong isig katawo kay kung dili nato buhaton dili kita kay montan sa Ginoo kay ang Dios gugma man. Nag-ingon sa John 3:16 kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan tungod sa iyang gugma iyang gihatag ang iyang bugtong anak sa grabe kajud ang gugma sa Ginoo bisan kita makasasala tigog magyapon kita maigsoon. Amen. Pakibasa sa Luke 6 chapter 27. Lucas, ano ito bin? Luke 6 chapter 27. Luke 6, verse 27. Apan sultihan ko kamo nga namati kanako, higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo alang kaniadtong nagdumot kaninyo. Kaninyo. So, maon nato ang atong mga kaaway. Lisod kon para kanato na ato igugmaon ang mga kaaway ug ang pulong nag-ingon buhata ang maayo alang ni adtong nagdumot kanato. So atong badya buhaton kay ang Dios gugma man. Amen. Atong halang pakibasa sa Luke 6:35. Sa Jean. Higugmaan. Sige. Higugmaan. Bagaw. Ako daw ko? Oo. Arjun. Ano naman? Luke? 6:35. Luke 6:35. Naglaong din eh. Okay, Luke 6:35. Higugmaan hinuon ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo ngadto kanila. Mahulama sila sa walay pagpaabot nga bayran kay sa ingon niini dako ang ganti nga inyong madawat ug kamo mahimong mga anak sa labing halangdong Dios kay siya maayo ngadto sa mga dili mapasalamaton ingon man sa mga dautan. Lisod magpahulam sa atong mga kaaway tungod sa gugma sa Ginoo. Tumanon nato kay dili kita magpaabot na bayran kita, kun dili ang Dios magpanalangin kanato. Amen. So maurad ang atong mga pagdasig kanato nga igsoon. Ato ihatag ang